Katakdang ilusad na sa lokal nga pagamanan sa Davao City ang D-Citizen ID o Davao Citizen ID o sa ka-unified ID system nga gamiton sa tanan nga government transaction sa syudad sa Davao. Tumong sa maong programa mo ang pagpasayon og paghatag og mas klaro nga pamaagi sa pagserbisyo sa katawhan. Sumala ni Councilor Bonds Andre Militar, ang programa magsugod sa tuig 2026 diin unang tagaan og prioridad ang mga senior citizen og persons with disabilities. Dugang pa nga ning kasamtangan ang mga gamitan alang sa pagrehistro og pag-imprinta sa mga ID ana-ana og nagpaabot na lang sa testing phase. Gipasabot sab niini nga libre ang maong ID og adunay color coding nga gidisenyo aron mailhan ang kategorya sa mga tag-iya. Matud pa nga ang pula para sa mga senior citizens, orange para sa mga PWDs, blue alang sa mga residente o green alang sa mga transient. Gamiton usab kini isip contactless payment card sa high priority bus system kan HPBS o guban pang transport project sa umaabot. Nasayran nga ang ID adunay napulo ka tuig nga bisa para sa mga hamtong, 5 ka tuig para sa mga PWDs og batan-on og lifetime validity alang sa mga senior citizens. Samtang gipahimangnuan sa CITC nga ang D-Citizen ID valid lamang sulod sa Davao City og adunay silot nga 5,000 ka pesos nga multa og usa ka tuig nga pagkapriso sa mga maghimog ilegal nga aktibidad sa maong ID. Mga katropa, sugdi niyong adlaw sa paginom og healthy nga kape. Batasan na sa paginom ang Xanthon Plus Coffee Mix na nga pinaka nanambal pa ka. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Juvet Espanyol, ex-FM News.